Ang pagpamatuod ni Propeta Joseph Smith. Kaugalingon nga mga pulong ni Propeta Joseph Smith may tungod sa pagtungha sa basahon ni Mormon mao niana nga gabii sa Setyembre 21, 1823 ako mipahiluna sa akong kaugalingon sa pag-ampo ug pagpangaliya ngadto sa makagagahom nga Dios. Samtang ako diha sa pagtawag sa Dios, ako nakakita og kahayag nga mitungha sa akong lawak diin nagkadako hangtod ang kahayag sa lawak labaw pa sa udtong tutok nga kalit lamang usa ka personahe mitungha diha sa kiliran sa akong higdaanan. Nagbarog sa hangin kay ang iyang mga tiil wala magtugkad sa salog. Siya nagsulob sa maluag nga sapot nga may talagsaon nga kaputi. Kini usa ka kaputi nga labaw pa kay sa bisan unsa nga butang nga yutan-on nga ako sukad nakakita ni ako moto nga adunay bisan unsa nga butang nga yutan-on nga mahimo nga magpakita sa hilabihan nga kaputi ug kahayag. Hukas ang iyang mga kamot, ang iyang mga bukton usab sa ibabaw ug jutay sa mga pulso. Ingon usab hukas ang iyang mga tiil, walay gisulob ug nag-ingon sa iyang mga batiis, ibabaw ug jutay sa mga buol-buol. Ang iyang ulo ug liog walay tapon usab. Ako nakamatikod nga siya walay lain nga gisulob gawas sa kopo kay kini bukas man nga ingon ako nakakita sa iyang dughan. Dili lamang ang iyang kopo ang iyang ilabihan kaputi apan ang iyang tibuok pagkatawo mahimayaon nga lisod ubiton ug ang iyang pamayhon sa pagkatinuod ingon sa kilat ang lawak kilabihan kahayag apan dili kaayo silaw. Ingon sa naglibot niini nga tawo sa una ko nga pagtanaw kaniya ako nahadlok apan nawala dayon kanako ang kahadlok. Siya misangpit sa akong ngalan ug niingon ngari ka kanako nga siya usa ka sinugo nga gipadala gikan sa atubangan sa Dios. Ngari ka kanako ug ang iyang ngalan mao si Moroni nga ang Dios adunay ipabuhat kanako ug nga akong ngalan pagagamiton alang sa maayo ug daotan diha sa tanan nga mga kanasuran ng mga kaliwatan ug sa mga pinulungan ug nga kini sama nga pagaliktukon sa maayo ug daotan diha sa tanan nga mga katawhan. Siya miingon nga adunay usa ka basahon nga gitaguan gisulat sa mga palid nga bulawan naghatag og kasaysayan sa kaagi sa unang mga lumulupyo niining dako nga yuta ug ang tinubdan sa ilag kagikan. Siya usa miingon nga ang kahipitan sa walay katapusan nga ebanghelyo mao ang nahilakip niini. Ingon nga gitugyan sa manuluwas ngadto sa mga karaan nga mga lumulupyo. Usab adunay duha ka mga bato nga anaa sa bayanan sa salamin sa matas nga pilak ug kini nga mga bato gitaod sa taming naglangkobs gitawag og urim ug tumnin gitago uban sa mga palid ug ang pagbaton sa paggamit niini nga mga bato mao ang naglangkob sa mga manalagna sa karaan nga mga panahon ug
nga ang Dios ang nag-andam kanila alang sa katuyuan sa paghubad sa basahon. Ug usab siya misulti kanako nga kun makuha ko ang mga palid diin iyang gisgutan kay ang panahon nga sila kuhaon sa wala pa matuman ako dili gayud mopakita kanila ngadto ni bisan kinsa nga tawo ni ang taming uban sa Urim ug Tumnin ngadto lamang naki kanilag kinsa ako pagamanduan sa pagpakita niini kay kun ako mobuhat ako paglalaglagon samtang siya nakigsulti kanako may tungod sa mga palid ang panan-awon nabuksan sa akong pangisip nga ako nakakita sa dapit diin gitago ang mga palid ug mga tin-aw nga ako ug tataw kaayo nga akong nailhan ang dapit pag-usab sa diha nga giduaw ko kini human niini pakigsulti ako nakakita sa kahayag sa akong lawak nga nagsugod dayon pagtigom libot sa lawas sa tawo nga nakigsulti kanako ug kini nagpadayon hangtod nga ang lawak na hibalik sa kangit-ngit gawas lamang sa naglibot kaniya nga sa kalit lamang ako nakakita ingon nga gihapon og usa ka kahayag nga agianan paingon sa langit ug siya misaka hantod nga nawala ang lawak na ibalik sa unang kahimtang sa wala pa kining langit nun nga kahayag mopakita ako mihigdas nga nagunahuna sa pagkatalagsaon sa talan-awon o gilabihan katingala sa gisulti kanako sa kahibulungan nga nagsaysay ug mibalik pag-usab sa pagsaysay ngari kanako sa mao gihapon nga mga butang ingon nga nangagi ug mipuno pagpasidaan kanako nga si Satanas mosulay sa pagtintal kanako may tungod sa kabos nga kahimtang sa banay sa akong amahan sa pagkuha sa mga palid sa tuyo nga pagpadato kini siya midili kanako nag-ingon nga ako kinahanglan nga gayud nga walay lain nga tumong sa pagkuha sa mga palid gawas sa paghimaya sa Dios ug nga dili gayud magpadani sa bisan unsa nga katuyuan nga walay labot sa paglambo sa iyang gingarian kun dili ako dili makakuha kanila human niini nga ikatulo nga pagduaw siya misaka na usab paingon sa langit sama sa una nga ug ako nagpabilin pag-usab sa pagpamalandong sa pagkatingalahan niini nga akong nasinati diha nga kalit lamang human ang langit nun nga sinugo mibiya kanako sa ikatulo nga higayon tugaok ang manok ug ako nakapamatikod nga ang kabuntagon nagsingabot sa ingon niya na ang among pinagsinultihanay milungtad sa tibuok gabi ako walay langan mibangon gikan sa akong higdaanan o sama sa naandan mipaingon sa kinahanglanon nga mga buluhaton sa matag adlaw apan sa pagsulay ko sa pagtrabaho sama sa naandan ako nakapamatikod nga ako nawad-an sa kusog ug dili makahimo sa mga buluhaton ang akong amahan kinsa nagtrabaho uban kanako nagpamatikod nga adunay kalainan kanako ug nisulti kanako sa pag-uli sa balay ako misugod uban sa tuyo sa pagpauli sa balay apan sa pagsulay sa pagkatkat sa kural gikan sa umahan diin kami
nagagikan ako nawad-an sa umoy ug ako natumba sa yuta ug sa mubo sa igayon nawad-an sa panimuot